boy. Kaon, uy, hawa po ni bata. Uy, kay kana dapat mo kuan mo kaon ka kay sa video man dapat na. Oh. Oh. Ba, dapat mo kaon ka ge. Asay lami, asay lami. Asa may lami. What's up mga igala? Another video na sad nga may klaro pero matag og kalingaw og kalipay sa inyo og entertainment og learning. Syempre ato kanyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy B-boy bugoy ang mupapas umuwag tang sakasakit sa tagsa ninyo kamadongan. If bago pa man nga vlog mga igala, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos kay klaro sa. So karon kay magmukbang ta. So, tilawan na to, no? Mga pagkaon nga kasigaran yung makita sa kanang mga basta, bitaw. Mga pagkaon nga basta, makaon. Pagsugod na ta? So, kani siya kay dako gining natabang, no? Sa kuan, nakapa-eskwela gini siya. Kasi nga, so, here we go. So, dara mo, ni ato tilawan karon, no? Kay nata dire, unsay nga, anima? Crab chicharon. So mo ni siya kanang unsa man ni? Unsay crab? Kanang clown. Crown. Kanang mulingaw sa iyo kanang clown. Kanang ni lipstick. Unya nasa ta dire potato chips. Sila ra naghimo ani mga igala no homemade. Ug nasa ta dire popcorn. Natay patilawon dire mga batang yagit diri sa mua sa Gibaong San Nemesio. Patilawon nya og asay lami ato silang papilion kanibang potato chips nga atong giluto kaganiya dili na ko ipakita sa inyo kay pertig yung inita. Napunta dire brown crackers. Nasa dire popcorn. Ay mo langas. Kasi katawa ma. Ay langas boy. Ay saga. Ay papansin kayo. Hello, what's up mga ikala? Another video na sad mo ay klaro. Pero matawag kalinga ninyo. Siyempre, hatod ka ninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy. Limuta eh. Puno patilawan mga igala ang batang yagit. Kaon na boy. Kaon boy. Oh. Katong musa. Kani, tilawin po ninyo tunga. Kaon boy. Kaon, uy, hawa po ni bata. Uy, kay kanang dapat mo kuan mo kaon ka kay sa video man dapat na. Oh. Ba, dapat mo kaon ka ge. Asay lami. Asa may lami ka. Sige pagpili dia, asa may lami. Tugduha dira, tugduha sang lami. Asa man ang lami. Mukaon ko kuno sa. Muka. Unsa may lami dia siyo. Naglibog jud siya kay iya ginakaon tanan, no? Magbelang ilong. Oh, nakuan gid siya nang wa gid siya kayo ka taste ba kay grabe man jud ka hangol no kay iya maginasod. Ay sa ba yagit gid eh. Sige sunod niyo mo tilaw baktang yagit number 2. Batawa na lang ko tama tuhan. Kan apod sa guro tanan. Iyasa man na. Popcorn. Cute na dami mo sa soda. Lagisi na puro. Ay posible nga siya ma. Ya asa may kuan. Uy, kapyo. No kanyo. Ayan. Igalan oh. Kono ay kana. Tanang tilawan ang kuano ato ang prawn crackers ato. Ay. Sudan na nato itong mukbang kay umana sila ako na silang gipakaon og nanguli na og nang hila kay pirti na jud nila ang hila kay
TikTok. Baila ko ron na sila may gala, aron di sila magsamog-samog. Samog to po. Oh my gala no kay, umana na daw sila patila o mga batang yagit, number 1 at number 2. So batang yagit, number 3 na sad. Here we go. Tignan na. Sige, ganun mo. Yeah, ang brown crackers. Ang potato chips. Ay, batang yagit. Ano mga about to taste na? Oh, kaya umana sila tilaw mga igala niya. Mo to, na sila ilang juice. So, ako amot unsay akong biliyon na ni. So, kung ano siya ka ng patatas yun niya. Di, kung lang, di chips, gibuhat dahil gi fried. Brown crackers. So, huwag doon yung namo, ano, hanto, mabus. Huwag doon yung namo, kay patay yung miss. Tagiyan eh. Ayaga. Ay, lagi kasukan ka. So, nami batang yagit, tiri, pod. Nami ang brown crackers, mga higala. Ha? Mga batang yagit. Ayaw, boy, asik. Gabi na. Hit, gabi. Hap. Ay, gira. Ayun. So, I choose this one. So, man siya, one kay mga higala ka. Katila naman man pero mas lami ang pan punta ni popcorn with cheese. So, actually, nani siya cheese, tanan. Ay, cheese kay. Di man ni sila ganag cheese ang mga batang yagit, may naman lakaw ni sila. Sige, kaon. So mga gala, this is our first mukbang with batang yagits. So, napay dagang musunod ani mga gala together with batang yagits pero tingin alimuota dire kay dagang kayo me. Tuntok na to. Ano kayo to? Nindo di sa kaonon wala nagatan og TV no. Or gakuyog mo sa imong baby labs. Cheese boy. Wala ako isipin. Pusar ba itong mga ero? Potato chips with brown crackers. Ay, Gabriel, diyan ay! Ata! Ayaw! Ayaw! Crunchy kaya itong, ano, potato fries. Ay, salok. Ay, boy. Ta. Kape. Amang ko. Ano yan? Cleavage. Ayun na. Dago pag naong ni mga... Tala eh, boy. So that was the end of our mukbang for this video mga higala. Don't forget to subscribe no ipag-o pa mo nga vlog. At again, this is B-Boy Bukay Nagyapon mga higala. Ang DJ na may pagkatisoy among papas po tagsakasakit sa tagsatag sa ninyo. Ka mga dugan until next time susunod sa video. Dagang salamat sa pag-view na abot mo dito sa part sa video. Dagang salamat. Bye bye.